Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ka natong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, may makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kon aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na ninyo kami niining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlong Domingo o adunay matag-adlong Sabado usab sa inyong pagpatalinghog mga kaigsunan. Busa ang among mga pagpangamusta sa tanan nga nagasunod, nining takna karon sa inyong pagpaminaw sa radio o sa pagsudong sa ato ang Facebook Live, sa live streaming mga kaigsunan, kamo na niya na ang among mga gipanimbaya. Kumusta usab sa tanan nga mga kaigsunan nga niya sa sulod sa PBCM compound, labi na sa mga chapter president nga nag-aabaga sila og mga radio station para maiwali padayon ang kamatuoran dinidapit na sa Espiritu Santo sa pagtulunan sa PBCM. O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong isaulog kini katulo sa usa ka tuig mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawak ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. O gipahinumduman usab gihapon ang mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang ato ang contribution para sa atong pagbabarog sa ato ang pala sa reconstruction. O nining yung pagpatalinghog mga kaigsunan dinis Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati ninyo kami matag-adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalinghog, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kaponon og ang ikaduhang hugna mga kaigsunan mabati kini sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabihon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa. Din gitagaan usab kini og kinabuhi sa usa nga nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva or Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw nga Domingo dinhi sa Mount Apo Radio, alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live yapon sa Facebook ug atong ikumusta ang mga kaigsunan, mga kabanayan ug kaparentihan sa mga mangalos nga niya dinhi sa Barangay New Cebu, President Ruas, North Cotabato. Kumusta ka ninyo? Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Cagayan de Oro City, sa atong mga suking tigpaminawan? Ang atong programa, mabati ninyo kami matag-adlong Domingo din sa RP Index Kio Teleregio, Radyo Ronda, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Adunay pagsubli din sa matag-adlong Martes ug Huwebes, alaunay media ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ng atong programa, makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan din sa Dipolog City, ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlong Domingo din sa RP Index Kio Dipolog. Alas 6 gadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Din live yapon kini sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati ninyo kami matag-adlaw nga Domingo dinhi sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga membro o mga PBCM Women's Group ubos sa Bagnumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Cebu City ang atong programa mga kaigsunan. Mabati ninyo kami dinhi sa Sibihan sa DYLA. Matag-adlawng Domingo duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur ug sa atong mga suking tigpaminawan. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlong Domingo dinhi sa DXEL Like FM alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook yapon ang atong programa mga kaigsunan.
O gatong gipanimaya o gikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Patterson, PBCA members. Ingon man ni Brother Nico Demos Nicky Hermias. Ato usab gikumusta si Brother Primo Sabang dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. O ato sang gikumusta ang ato ang PBCM Legal Counsel, Attorney Ramil G. Carion. O niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan o sa mga tigpaminawan, ipadangat lang ang inyong pangutana nining numero nga makita ninyo sa screen kung galantaw ko mo sa atong Facebook Live 0917-811-8882. Ato usab pod nga ipahibalo i-display ang atong mga official nga mga basahon sa PBCM nga makita sa screen mga kaigsunan. Grab na kamo og copy niini, available na kini sa ato ang central office dinhi sa PBCM compound Barangay San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM og sa mga nagsunod kanunay sa programa, angayng mahibaluan nga kining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia, gi-expelled na kini sa PBCM sa ayaw na ninyo kini pagtuuhi. Og kung aduna may iyang pamahayag o nagapamahayag siya nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang o walay kalabtanan ng pagtulunan sa PBC mubo sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio mga kaigsunan. O ginihigayon na mga kaigsunan, kita lang may gitahasan sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna siya mga importante nga giasikaso kauban usab sa mga ministro o ebanghilista basta inigisoon Brother Juan Donilo Mangalos boy makig-uban kaniya pinagi sa paghatod sa kamaturan. Og ang topiko nga atong pag-isgutan ini higayon na mga igsunan mao kini ang atong topiko ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya part 7 na kini mga igsunan ang atong mga paggisgot o paghatag katin-awan niining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia. Pero sa dili pa nato kitagaan og dugang nga mga pagpasabot mga kaigsunan, ako usa pod nga basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana, una dinhi mao si Gohilde Efraim, ikaduha si Efren Anino Gohilde, ang ikatulo mao si Boy Ortiga, ang ikaupat mao si Rigor is Alid Anyip dinhi sa Sumilaw Bukidnon. Og ang ikalima si Iliboy Dikdikan dinis Minglanilla Cebu, og ang ikaunom kini si Nobyembre 4 dinis Mambaling Cebu City. Kumusta kaninyo mga higala o mga brother nga nagapadangat sa inyong mga pangutana? Og hinaot ako nga kamo nagasunod sa among programa og paabota lang ang panahon nga diin tagaan na usab namo og hanay sa mga tubag kining inyong gipadangat nga mga pangutana. Karon balikan nato ang topiko mga kaigsunan sa pag-display sa screen ug sa mga bagong tangka nga nagasunod sa atong programa mao kini ang pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya part 7. Ikapito na kini nga ato ang gidala kini sa kahanginan mga kaigsunan ang giingon nga mga pagyama-yama. Nganong niingon mig pagyama-yama tungod kay daghan kini siya gibuhian nga mga pangatake na dinhi sa kasamtangan nga leader in behalf ni Master kana mas Master sa pagpahulay nga walay lain nga leader sa pagtulunan sa PBCM mao si Reverend Charlie Eugenio. So unsay hinungdan nga gi-expelled o gitagak ni siya sa pagkamagwali o dili na siya membro sa PBCM tungod aning mga pagyama-yama nga iyang gibuhat. Grabe ang atake niya sa Chief Minister katungod kay di lagi siya modawat nga si Reverend mooy mahimong leader sa PBCM. Sa mga nanglabay nga mga pagtuon nato sa atong programa mga kaigsunan, madunggan ninyo ang hilabihan nga mga pangatake, naghingalan na og dili mao, hantod ni abot na sa libelous words ang gipanghimo o gipangbuhian ining tawhana si Aquilino Valencia dinis kahanginan mo nang nisangko na sa pagsumbong namo dinhi sa Cybercrime Office tungod kay below the belt naman ang iyang mga gibuhian. Atong paminawan ang usas iyang mga pagpangatake mga kaigsunan din ginganlan niya ang Chief Minister ngayawa or Satanas. Di lang kay kana lang mga bahina mo iyang pangapagyama-yama og atake pero dinhi atong paminawan ang usas mga gibuhian niya nga iyang ginganlan ang Chief Minister nga mao si Reverend nga Yawa or Satanas
Unya iyang gipahayag nga nangatkat man lagi daw mig kapayas ni Reverend. Unya si Reverend daw di man lang kay usara kuno kakapayas ang gikatkat. So iyang giingon nga satanas kuno yawa. Atong paminawan ang tingog nining tawhan na magigsunan tungod kay atong ihatag dugang pagpasabot nining gihimo niya nga mga pagyama-yama. Kina mo depensa, agidipinsahan ako isip usa ka ministro sa PBCM ang dungog sa leader sa PBCM nga kining gihimo ni Aquilino Valencia matang kini sa pagpangatake mo nang among gidala sa uluhan sa topiko sa tema ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia. Ni atong paminawan. Otro sa ding inyong leader na nagkapyot og kapayas. Ha? Mayog usara ang iyang gikapyot. Ha? Muna, ikaw loy, naagyod ang imong pagkasatanas. Sige, ato di ka ang imong mga pamahayag loy. Ato nabati mga higalag magkigsunan ang pahayag ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Kay kanang Valencia o nabaling siya gikan na sa iyang apelyido nga Valencia. Nabaling siya tungod sa iyang mga pamahayag nga siya ray naunay og pukot or kanang baling ba kay termino nga baling mga kigsunan gikan man na sa mga gamitonon sa pagpangisda ba nga tawgon sa uban og pukot. So, mapukot o mabaling siya siyang kagulingong mga pagpamahayag. Matod pa niya sa atong nadunggan mga kaigsunan, iyang ginganlan ang Chief Minister nga, Loy, naagyod nimo ang pagkasatanas. Satanas, maura man ang Yawa. Sige, Loy, atong idiga ang imong pagkasatanas. Muni iyang gibuhian nga usa sa paghingalan og di mao kay kanang Yawa or Satanas mga higalag mga kaigsunan. Nasa 8:44 suwan, bakakon man na amahan sa tanang bakak na tanaw na to. Kung kapamatud-an ba niya siyang pag-ingon nga Satanas ang Chief Minister naaba sa sistema sa pagpamakak, ay mo may kinaiya sa Yawa. Dili ka nga masumbalik o mapukot o mabaling siya iyang mga gibuhiang pamahayag nga iyang gitawag ang Chief Minister nga mao si Reverend nga Satanas or Yawa. Atong susihon, kining magisgot tag Yawa, Satanas, sa ako nang gikaingon, bakakon. Unya, si Reverend sa pagdumala niya sa PBCM, mao ang nagdepensa sa doktrina, mao ang nagpadayag sa doktrina. O kami nga mga ministro, gitudluan niya sa paagi nga ang doktrina sa PBCM sa pagpaila sa katumanan nga mao si Master sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao, gitudlo niya diri kanamo para nga kami nga mga ministro magwawali. Mahibalo usab sa pagpasabot kabahin nga nining atong kapanahunan karon kung magisgot kita sa pagpangalaga niya na sa dapit sa Espiritu Santo. Dunay doktrina ang PBCM nga diin si Reverend diha niya na nangulo sa tanan nga mga magwawali. Usa-usab kanhi nga ministro sa PBCM kagaron naglain lang. Bago lang nato nadunggan kaganina nagisundan man nato ang ilang programa. Ilang programa sa PADIM or PADM diin ang presidente o chief minister o founder kay siya may presidente una di founder siya nga mao si Hermoines Macarayo. Gipahayag niya mahitungod sa sistema sa kang Reverend nga si Reverend magkabaliktad man daw ang panahon siya gidaw ang giingon nga mo'y mudumala or gibinla ni Masters PBCM. O niya matod pa ni kanhi kaubang ministro Hermoines Macarayo nga kung doon na may musupak o against niining kamatuuran nga diin ang nagpahiluna sa chief minister nga mo'y mulid sa PBCM, mao si Master kung doon naman kuno musupak ani diha kuno mayawa. Atong paminawan ang pahayag ug inyong matimbang-timbang nga ang pag-ingon ni Aquilino Valencia nga nabaling siya nga si Reverend Satanas o Yawa, nasayop siya, dili kapribahan niya mga higalag mga kaigsunan. O dili, ang sistema, kaya ito maning makita ron, nga kinengkan ni ministro nga si Hermoines Macarayo, ang iyang gipamulong, kung dili daw muuyon o mudawat nga ang mulid sa PBC mo si Reverend Charlie Eugenio, ang chief minister, diha niya na mo'y mahimong yawa. Atong paminawan. Magkabalit adman ang kalibutan. Prangka ni nga pag-istorya nas master na minaw. Kini bisan pagdadon nga bisan patanan nga ako ang gisulti pwede pakauwawan ko ni master. Sa akong gipangsulti nga pag-abot ana nga tungod bisan pa ditos mga membro. Magkabalit adman ang kalibutan walay lain gibinlan sa pagtulon ang PBCM si Reverendo. Bisan pa sa una gamay padaan pa. Din ang tanan nga doktrina, din sa pagtulon ang PBCM
naa saya ha og naa gisalig na. O kinsa may mo kuha na? Pangahasi ko no na, di ba mayawa man ka anak? Pangahasi ko no na, di ba mayawa man ka anak? Pag abot anang giplastar na, kinsa may mo kuha na nga mulabaw pa ka na. Mo nang ging kung mayawa ka. Ato na bati, mga higalag mga kaigsunan, labi na sa mga membros PBCM, ubisan pa diyas, membros PADIM nga gikan sa PBCM nga nakabig ni Hermogenes Macarayo, ang usa daw nga mahimong yawa, kung pangahasan, kuno ang pagsupak sa pagka-leader ni Reverend sa PBCM. Kay matod pa niya, magkabalit-ad daw ang kalibutan, walay lain daw ang gibinlan sa PBCM, si Reverend Giyot, bisan pa sa gamay pa si Reverend, giplastar na daw daan ni Master ang iyang katungdanan nga mahimo siyang labaw sa mga magawali. Kung doon na kuno'y musupak o mga sa pagsupak, mayawa yun. Di mo do, ang usaday nga makapayawa, mga higalag mga kaigsunan, kiniday ang pagsupak sa gikaplastar na sa magtutudlo, mahitungod, kang Reverend, nga gitagan-an nagposisyon, gamay padaan sumala sa pagpahayag sa kanhi ministro nga si Macarayo nga mo'y presidente o founder karon sa PADIM. So, siya mismo pod nga nagsulti nini, maigo pod og mahimong siya mo'y nayawa nining panahon na tungod kay gibiya man sa PBCM. Nibiya sa PBCM, wala na siya magsunod kang Reverend nga din ang nagpahiluna si Master nga mahimong leader sa PBCM. Gawas niya nga nayawa, usab kining nagyama-yama nga mao si Aquilino Valencia mga higalag mga kaigsunan, na po sa kahimtang nga yawa, di ikaw di mo yawa Mr. Valencia tungod kay nisupak ka. Sa giplastar na ni Master, gamay pa daw si Reverend. Tinuod ba na? Subay talang ang gipahayag pod sa kanhi ministro kay nasayod man kini si Macarayo nga ang nagpahiluna gyud nga mahimong leader sa PBCM nga mao si Reverend si Master man. Di kitaon na to. Kinsa karon ang ayan tagog yawa. Una, si Macarayo. Kay siya nagsulti nga kun dili nimo dawaton og biyaan nimo og di nimo tagaagbili magkabalit-ad man kuno ang panahon wa man kuno laing gibinlan sa PBCM nga mahimong leader si Reverend man. Ikaw, usa pod ka mo nang angayan kang tagakon o expelled. Nganong di man ka expelled yama naman ka. Ginganlan man nimo si Reverend sa butang dili muhaom kaniya. Unya, gining mga pamahayag nga gibuyan ni Macarayo ang presidente ug founder sa PADIM, nalatid kini sa basahon nga naguluhan mga kasinitian uban sa Espiritu Santo. Basahon ako na-display sa screen. Kining maong basahon, mao kini ang gitawag og Biblia sa kapanahonan sa Espiritu Santo, di na dinhi ang mga gibanghilyo ni Master nasulat dinhi. Ang principal author nini mga higalag mga kaigsunan mao ang Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio, unya ang iyang katabang nini kini karong opisyalis sa PADIM nga din katimbang pod ni Macarayo diha sa pagtukod sa pagtulunan sa PADIM nga mao Danilo Tinakwa. Makita na to sa screen. Ang galantaw kamo sa Facebook, gisirkul na to ang ngalan ni Reverend Charlie Eugenio og si Danilo Tinakwa isip mo'y katabang ni Reverend sa pagsulat nining maong basahon. Unya ang alang sa kasayuran sa tanan nga kining maong basahon basin makaingon nga gibuhat man na ninyo para nga mo inyong gamiton sa pag-atake sa pagtulunan sa PADIM. Dili tungod kay kini naman kanusa kini na print out kining maong basahon mga higalag mga kaigsunan niya kita na to. Unang printing kon first printing October 10, 2014. Unya kining maong basahon na printed kini nasa ubos makita na to, printed by Shailani Computer Services San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Unya alang sa kasayuran, sa mga nagapaminaw, kini si Shailani Computer Services nga mo'y nagprint ni ining maong basahon, anak ni Mr. Nakwa. Unya, nakita na to nga October 10, 2014, 11 years na. Unya, kung mingon nga sulat kini para nga i-counter sa PADIM, wala ang PADIM, bago lang nang nisubol. Kay ang pagtulunan sa PADIM ilang giparehistro o ilang gitukod kini niadtong December 29, 2023 unya na rehistro sa gobyerno anining tuig 2024 sa Marso 6. Ang atong paningkamutan tungod kay luyo sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa atong pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. So bago lang.
Unsa ba ang nakapahayag niini mahitungod sa pagpriba sa pag-ingon nga si Reverend mo'y gipahiluna nga mo'y magdumala sa PBCM nga kung supakon diha niya na ang tao mayawa gyud kay magkabilit-ad man kuno ang panahon ang leader sa PBCM si Reverend man gyud og kay leader man gani sa mga pag-ebanghelyo ni Master kaniadto sa naa pa si Master panahon mag-ampo si Reverend gani kung mag-ampo, magluhod man ta, ang mga miyembro sa PBCM, ipauna gani si Reverend. Sign ka na o pamatuod ka na, tungod kay ikaw ipauna, ikaw sundon sa tao. Kay kung si Aquilino Valencia pan mo'y gipahayag ni Master nga kung panahon sa pag-ampo nga magluhod mo'y giingnan nga mag-una ka din ni Valencia, aw diha mi mo sunod ni mo Valencia. Na? Pero di man ikaw. Niya, basahon ako mahigalag mga kaigsunan. Gining maong basahon. Sa Chapter 1, verse 158, atong basahon, gingon kini sa pagbayag. Loy, gi-close and open parenthesis, Charlie. Ayaw diha pagluhod, diri ka magluhod, instruction ni Master, sa panahon nga mag-ampo ang mga tao nga na si Reverend. Iyang gingnan, Loy, ayaw diha pagluhod, diri ka magluhod, mag-una kanila sa pagluhod, kay ikaw rabay sundon sa mga tao, mando ni Master usa ka adlaw ni ana kaniadtong Hulyo 2004 napas si Master ang magtutudlo kay si Master ni pahulay September 26, 2004 man. So niya nang July nga bulan sa 2004 nga tuig mao ni ang gisulti o gi-instruction sa Chief Minister nga mao si Reverend panahon sa pagluhod nga matod pa ni Master ayaw diha pagluhod Loy dire ka magluhod unay dapit lugar nga didto ni Master ipaluhod si Reverend tungod kay matod pa mag-una kanila sa pagluhod unahan lugar ang pagluhod ni Reverend kay nga naman ingon si Master kay ikaw rabay sundon sa mga tao mando ni Master dili man lagi ikaw Valencia mo'y giingnan o kinsa pang magwali bisan pa kami bisan pa si Macarayo man ingni ni Master nga diha mo mag-unag luhod. Si Reverend lang, mo'y giingnan nga, Loy, diri ka magluhod, mag-una ka kay ikaw sundon sa mga tao. O ditakdo, sa sulti pod ni Macarayo, mga higalag, mga kaigsunan, nga matod pa niya, magkabalit adman ang kalibutan, walay lain nga gibinlan nga leader sa PBCM. Leader ka di mo man ay sundon. Kinsa may, sa magtutudlo sa iyang mga pag-ingon nga, dinhiluhod, Loy, kay ikaw sundon, nagpasabot nga leader. Mag-una kaloy kay ikaw sundon, nagpasabot nga leader. Di man ikaw Valencia, ni si Macarayo, ni si Brad Ronnie, o kinsa panamo nga mga magwali, mo'y ginsaksyonan ni Master nga, ari luhod sa atubangan kay kamoy sundon. Walay lain mga higalag mga kaigsunan, si Reverend lang. Og sa pagsulti usab ni Hermogenes Macarayo, kanhi ministro sa PBC, nakaron presidente na og founder, chief minister pagyod sa PADM, nga matod pagkaganina nga atong nabati, gamay pa, bisan niadtong bata pa si Reverend, daan na nga giplastar siya ni Master sa maong katungdanan. Makita na to mahigala, ang hulagway nga kinikasaysayan, sa hulagway nga diin ang naang magtutudlo, o ang ato ang Chief Minister nga si Reverend, nga nianang mga panahon na nag-edad pa lamang og 10 anyos. Makita na to, gi-highlight na to o kanang oblong yellow niya nakapuinte dito niya nang makita ninyo nga bata pa man kay 10 anyos pa man si Reverend na nagsuot si Reverend og sutana sa pagkapari og nagkupot siya og Biblia sa tanan nga naglingkod diha si Reverend lang og ang magtutudlo mo na libro nga gigunitan o niya kanang kang master nga libro nga gigunitan mao kana ang Nuli Mitanghiri og El Filibusterismo, ang mga libro ni Dr. Jose Rizal. Unya si Reverend nagkupot og Biblia, unya gipasuluban og sutana. Unya kanang sutana nga gisulob ni Reverend, iya nas magtutudlo naman makita na to sa ato ang screen naglantaw mo sa atong Facebook Live. Kanang sutana nga gisulob sa magtutudlo, mao nang gipasulob po dito kang Reverend niadtong 10 anyos pa siya. Di si Macarayo kanhi nga nagwali pas PBCM kay magwali man na sa PBCM kanhi usa nga nagpamatuod gamay pa si Reverend na gitagad nagposisyon kay unsa bay hanaw si 10 anyos mga igalag mga kaigsunan pagpangandam kana pagpahimuta kana sa magtutudlo kang Reverend nga moabot ang panahon di ay
nga siya mahimong pari or ministro kay kanang pari mao man ang ministro kay sa Isaiah 61:6 ang pari saserdote na ang saserdote mo ng pari tawgon man nagministro di sa ato pa sa PBCM ang pangalan lang sa mga nangalagad kang master ministro pero equivalent na sa pari. Makita na to sa hulagoy, ikaw ba Valencia mo gipasuloban? Naapil ka ba sa linya sa panahon nga nagpa-picture ang magtutudlo di na ang mga kaigsunan? Aron nga makiglibil ka sa kang reverend nga mo karon ang kasamtangan nga leader sa PBC in behalf of the master? Dili. Mo nang niingon mig mga pagyama-yama nimo. Unya, unsa pa ang mga pagtugon sa magtutudlo diha kang reverend gawas nga ginan siya mag-una kag luhod loy una kag luhod kay ikaw bay sundon sa mga tao gitugon pod o gisultihan pod sa magtutudlo si reverend nga magbantay kaloy kay duda ra bay muilog sa imong posisyon naagya po nakasulat mga higalag makaigsunan sa atong basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas di Eugenio Senior na basahon nako sa pahina 12, chapter 1, verse 98, muni ang usapod sa mga gi-ebanghelyos magtutudlo. Now, Loy, Charlie, open and close parenthesis, kay Loy man ang tawag sa magtutudlo kang reverend kaniadto. Loy, Charlie, matod ni Master, pagbantay, kay aduna rabay muilog sa imong posisyon, pero ayaw kabalaka kay naakos imong luyo. Gibalik-balik kini og pasidaan ni Master ngadto kang Charlie Eugenio sugod Enero 2004. Nining tuiga nga din si Master iyang tumanon ng iyang mga pagsulti nga mulakaw siya anang tuiga. Kay September 26 man si Master nilakaw 2004. So January sugod pas Enero 2004 na ang mga pag-ibanghilyo sa magtutudlo nga pabantayon niya si Reverend Charlie kay dunay muilog sa iyang posisyon. Unsa may posisyon ni Reverend? Sa pagtulunan sa PBCM nga angay mahibaluan sa tanan nga mga membro o sa bag-o nga mga membro sa PBCM. Si Reverend mao ang chief minister na apas Master. Unsa may chief? Labaw sa mga magwawali chief minister labaw sa tanang ministro. Doon na kunoy mo ilog sa iyang posisyon. Ilugon ang pagka-chief minister. Na makita na to sa unsang pag-ilog. Kanang mangurihir kag chief minister, imong yama-yamaan ag pagsulti ang chief minister, matang ka na sa pag-ilog. Nakinsay nihimo nini mga higalag mga kaigsunan. Ha? Walay lain, kini si Aquilino Valencia nga nabaling siya. Di mauwaw ang tawhana nga naman. Sa iyang programa nga kanhi mabati na to kay karong bulana o bulan sa Abril muragwa naman nato mabati yang programa dinhi sa Cebu ug dinhi sa Power Radio Villanueva. Wata kay balog sa hinungdan nga isog man kay ng tawhana kaya man daw niyang bayran kunong oras pero sa kabuan naman nga wa na to madunggi ang iyang tingog. Niadtong nagwali siya ang mga listener sa mga ministro sa PBCM gidumalahan ni Reverend, naman tayo mga listener, nas Bohol, basta tibuok Pilipinas, mga higalag mga kaigsunan doon ay listener sa programa sa pagtulunan sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O niya na ay listener nga taga Bohol nga di nagpadangat ug pangutana diri kanamo. Nangutanag kang Reverend, gitagaagtubag nga mao si Lina Balaba, dinis Bohol man Iya pod nga gikumbinsi nga kung mamati kuno si Lina, Sister Lina diri kanamo nga mga ministro sa PBCM, ipapamati pod daw niya si Sister Lina kaniya ni Aki. Ay bot niya pasabot nga ipagtimbang-timbang ba kay nagdahaw man lagi siyang kagulingon nga may laki siya. So ipapaminaw si Sister Lina pod nga to kaniya. Nakuningon ni ana ang mga pamaagi sa imong pagpamatuod un ako listener pananglitan gimo kong kumbinsiron migo sa ba diha kanang imong pamaagis, pamatuod, imo kong kumbinsiron pagpaminaw nimo. Hinoon kung maminaw man galing ko, pero konklusyonan ka nga magkadima ang imuha. Niya atong ini paminawan ang iyang pagkumbinsi pod kay kini bang hambugirong dako ba nagtuo siyang gagulion matang maguna sa pag-ilog sa posisyon kada ganing mangurihir ka ipagtimbang-timbang nimo ang tao nga naminaw diri namo ug diha nimo nagpasabot nga may gibug-aton dayang imuha kay nga naman imong kumbinsiron. Niya, itong paminawan si Aquilino Valencia nga nabaling siya. Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka,
Dito nila, patalingon kasi ni inyo, kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. Nabati na to ang pahayag ni Aquilino Valencia, paubos-ubos pa siya. Pamatiyaw sab kining ubos ni mong higala, Aquilino Valencia, kung namati kuno si Sister Linas Mua, namati, magito kay nagpadangat, kung pangutana, among gitubag. Ana pud siya nga, og namati man kanila Sister Lina, pamatiya pud ning ubos ni mong higala, Aquilino Valencia. Di ka mao si mong kagulingon nga muhimo ka sa pagpamutod against i-counter nimo imong supakon ang paagi nga gihan-ay ni Reverend og kanamo nga mga ministro nya imong ipapabati po dito ni Sister Lina nga sos wa raman kumingking ng kahibalo mo i-compare sa kahibalo ni Reverend gano di man ka mahibalog wali kun wa ka matudloy ni Reverend pero ato maning mabatian sa unahan nga admitado siyang natudloy pero mubo na kunong panahon mao na lagi mubo ng panahon muna nga imong gi-apply ang imuhang wala mahibalowis tudlong Reverend nagkasinayop ka karon munang nagyama-yama na ka. Ausa sa mo pamatuod nga nagkahiwi nagkayama-yama ning pamaagi ni Aquilino Valencia nga nabaling siya. Usa sa chapter president nga nakadungog sa ebanghelyo sa magtutudlo mga igalag mga kaigsunan. May tungod sa balay nining Aquilino Valencia, literal nga balay ni Aquilino Valencia ba? Ingon si master nga kanang balay kuno ni Valencia hiwi na unya ang ipasabot dahil sa magtutudlo dili di ang literal nga balay gud ang ipasabot kun dili diha dahil siyang kagulingong lawas kanang lawas god ingon man pud nga balay atong kagulingong balay ang lawas di ato paminawan ang pahayag sa chapter president dinhi sa Cebu nga mao si Brother Chofilo Sibilia sa dihang ebanghelyo master ingon balik na to pag ebanghelyo master ingon sa master kay tarongan ang imong balay kay wa man na tarong Moto nga siya kay sa pagtuon niya nga ang iyang balay hiwi, iyang pagkabuntag na sa iyo, iya yun ang giyatuhan ang panday gipasukod. Nya, usaon man nga kuan nga tarong man ang kuan balay master, wala man. Wa man siya kasabot unsang balay ang gipasabot nga ang iya mo tatong paugalingong kuan lawas ang gipasabot. Moto sa ligid sa balik sa master nga ebanghelyo. Sa dayon, ingon na po siya master. Loy, magbantay Loy, kay na buot mo ilog sa imo. Pero ay na kamala ka, kay na ako. Sige na, mawato pa dayo na. Dili rabatan ng magwali Loy, imo Loy. Mao na iyang ingon sa una. Moto nga sa dayo ng kuan ligay sa panahon. Sige, balik Evanghelius Master. Ningon Diyos Master. Dagko na raba ang lungagan sa ako mga kuan, pokot karon. Usa, pagbantay ka mo. Tindog pinili, bilin pinilian. Basin baya sa kung pagbalik, gamay lamang ka mo. Muna iyang giingon sa una, muna nakinumdum ko rin yung karong pagkahuman sa eleksyon nga ning guho na ning kuhan upat nga mao'y magtukod o pundok dito sa Danau. Kaysa una god, nakabantay naman ko, kada ato niya niyakis, balay maingon dahil siya. So, kanang iyang ipasabot, mga teksto sa Biblia. Ni Loloy, wala na sa ako eh. Layo ra na iyang mga teksto sa Biblia. Layo ra na. Atong nabati mahigalag magigsunan ang pahayag sa chapter president mahitungod sa pagsubay-subay niya di nagkahinabi o nagkasulti sila ni ining Aquilino Valencia ba nga nabaling siya ba nga mga pagyama-yama niya ba. Gisubay sa chapter president mahigalag magigsunan ang sultis magtutudlo nga kanang balay ni Aki Hiwi. Unya sa dihang nahibaluan po ni Mr. Valencia nga ang magtutudlo ningon nga ang balay ni Hiwi, yang gipasusi, yang gipatanaw ditog panday kung tinuod ba gyud nga Hiwi. Di man kuno Hiwi. Ingon din si chapter president based po sa sulti ni Master nga di man ang literal nga balay mo gipasabot. Ang iya din kagulingong lawas mo na Hiwi. Nganong Hiwi? Tungod kay dili naman god husto ang mga gibuhian gikan sa iyang mga ngabil, no? Unya sa atong nadunggan mahigalag magigsuon ako gihilasan sa pagsulti ni Aki dito ni chapter president nga matod pa nga kana kunong nahibaluan ni Reverend. Wa ra kuno na sa iyang nahibaluan. Di ba na matang sa pag-ilog sa posisyon mga igalag magigsunan di sakto ang gisulti sa magtutudlo nga Loy pagbantay Loy kay do na rabay mo ilog sa imong posisyon. Kanang pagsulti ni Mr. Valencia ngadto sa chapter president nga niingon siya siyang kagulingon nga kanang nahibaluan ni Reverend nga mga tekstos Biblia layo ra na diri nako
usa ka na kamatang sa pag-ilog sa posisyon. Na kung layo raman di ay ang mga kahibalo ni Reverend sa mga tekstos Biblia, ikaw mangga di ay mo'y daghan na hibaluan o husto o daghan kay buti pasabot, layo ra ang kang Reverend, daghan kag nahibaluan. Kanong di man ikaw mo igingnan ni Master nga, aki, kung magampo, magluhod, una ka kay ikaw sundon sa mga tao. Aki, ikaw mo'y himuon akong chief minister kay ikaw mo'y daghang nahibalo nga mga tekstos Biblia. Kandi ba lagi ikaw? Di mo na usang yama-yama laging imuha. Unya, tungod kay yama-yama, gusto gini mong i-emphasize imong kagulingon ang mga ebanghelyo ni Master nga di ka uyon nga si Reverend gipahiluna nga mo'y mag-leads PBCM kay para nimo si Master wa man kuno magtudlo sa tanan nga mga magwali nga dunay mo leader. Matud mo, wala man kuno si Master nagtudlo, wala kuno siya nagtudlo diha sa tanan nga mga magwali ba nga dunay leader. Saba diha. Kada lang dan pagpahiluna sa gamay lang nga walay lain gipasulubag sutana sa pagkapari gipakupot sa Biblia. Pagpahiluna na kana nga do nagimulid di ay sa mga magwawali or ministro. Diya ang imong pagyama-yama o nga matod nimo nga wala gid kuno si Master nagtudlo sa tanan nga mga magwawali nga dunay mulid. Atong paminawan ang imong pamahayag, Mr. Aquilino Valencia nga nabaling siya sa iyang mga pagpamahayag. Pero ang tinuod, wala siya maoy gitudlo. Kanamo ng tanan, walay usa nga gitudlo ni Master. Wala siya maoy gitudlo. Kanamo ng tanan, walay usa nga gitudlo ni Master. O, tanawa ang atong nabati. Matod pa niya, pero ang tinuod, wala siya maoy gitudlo. Ang ipasabot niyang siya sa Reverend. Wala siya maoy gitudlo kanamo ng tanan. Walay usa nga gitudlo ni Master. Mo imong bot ipasabot nga di wa gid mag-leader tungod kay si Master wa namulong. Ay bot-bot di mo. Kana lang daan sa pagpa-picture bisag wala na niya nang panahon na gisulti ni Master nga idako ni mulo ikaw mag-lead. Klaro na lang nga mao gi mag-leader sa mga magwali. Ang hulagway mo musultis kamatuoran Mr. Aquilino Valencia nga nabaling siya. Nagkaroon dugang niyang mga pamahayag. Tungod kay nagdahom siya iyang kaugalingon, mga higalag, mga kaigsunan nga may labaw siyang nahibaluan kaysa chief minister o labaw na dili ka namo. Pero ako'y pasultiyon, warakas kumingking sa kahibalo ni Reverend. Ingon din siya, kay iyang kagulingon lagi, iyang gidahom nga maalamon, di naagyon sa, o kuhan pa na, English pa na, bright ba. Kami kuno, wa gyud kuno may mga utok laras na tanan gikan kang Reverend kanako og sa kauban nga mga manguli wa kuno may mga utok ug kun do naman kuno may utok kanseros kuno among mga utok ato paminawan ang tingog ni Aquilino Valencia. Busa kamo wa gyud moy mga utok, wa gyud mo mga utok, ang namoy utok kanseros, ang namoy utok kanseros ug na kuno may utok kanseros lang. Natanaw na to karon kung kinsa ang utok nga gikanser kanang magikutag utok nga kanser dili na basta-basta nga balatian sa usa ka tawo. Ha? Karon atog haag dugang pamahayag niining nagyama-yama nga kami kuno way utok pero kung do naman kuno may utok kanseros. Natanaw na to unsa ang dugang nga mga pamahayag niining atong ingnon nga wala gikanser ang utok kay kami ra man kuno gipangkanser ang utok. Primero, iyang gibuyan, wa kuno may utok, pero ni kambyo. O kung doon na may utok, kay lisod magpugkayog, wa may utok. Atong paminawan, kining, atong ingnon nga, wa, gikanser ang utok, tinood bagyod, o wa bagyod kansera, basin, mapukot na pud ka ron, nga ikaw di may utok nga gikanser. Di ba may maingon, wa kay utok na, kay utok, oy. Pero kung ingnon nimo nga gikanser ang mong utok, basig diha ni nimo. Basig butakdo ni ron sa among pag-ingon nga, ang imong apelido nga Valencia, nabaling siya, atong paminawan. Sa tulo ka persona sa Dios nga matag persona may pag-angkon sa titulo atong paminawan. Mamangganin nagingingkod, nagdeterminar ang Biblia og tulo ka bato. Tulo ka gisgutang mga leader. Siya leader siya ba gitawag og bato. Asa sa nag-leader siya, asa siya nagmando o ang pagka-leader niya dito sa katawang Israel. Busa niabot ang panahon. Aduna na say
bato sa pamagang. Kitagna ka na sa Biblia nga adunay gihisgutan nga bato sa pamagang nga mao si Jehova, nga mao siya ang atong Ginoong Hesukristo. Busa pag-ingon nga si Kristo bato sa pamagang, dili pwede nga ang batong puti ingnon nato si Hesukristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Pag-ingon nga si Kristo bato sa pamagang, dili pwede nga ang batong puti ingnon nato si Hesukristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Atong nabati mga higalag mga kigsunan ang pahayag ni Aquilino Valencia nga nabaling siya may tungod sa tulo ka matang nga bato. Kay ang Biblia daw matud pa nagdeterminar man og tulo ka bato. Ang bato nga puti, ang amahan bato, si Hioba niya ang batos pamagang, dili kuno ang batos pamagang mao si Hioba, kundi ang batos pamagang mao si Kristo. Unya ang napoy bato nga puti, kanang bato nga puti dili kuno na si Kristo, di pud kuno na si Hioba, kundi ang bato nga puti sa dapit gina sa Espiritu Santo. Latiman anta, mga higalag mga kaigsunan, ang gibuhian nga pamahayag nining nagpagkamaing laki nga nanaway diri kanamo nga gipang-cancer kuno among mga utok, iyang gipahayag nga ang batong puti mao gina sa dapit sa Espiritu Santo. Timan na to. Karon, dapat konsistenta nga kung mag-ingon tag titulo sa Espiritu Santo batong puti na mao ra gid na. Pero kining tawhana tungod kay napukot og nabaling siya, gawas nga ang Espiritu Santo iyang giingon nga mao ang dapit o ang batong nga puti mao ang dapit sa Espiritu Santo, iya na pong giingon nga ang Espiritu Santo mao na pud ang mana or kining mana mao na pod ang Espiritu Santo. Mo-question ko, sa dili pa nato ipabati ang pamahayag o tingog niining nagpakamayng laki nga si Valencia. Among itinuod, ani? Duha man ni dayon ang imong gibuyan. Amay tinuod, ang Espiritu Santo bato nga puti o ang Espiritu Santo maong mana? Karon ato sa paminawan para nga kamo nga nagsunod makaingon mo. May tagtubago ni Valencia ng question ni Bradroni sa iya kung asa bagi tinuod ang Espiritu Santo batong puti o ang Espiritu Santo mana. At paminawan nga siya ningon na pod nga ang Espiritu Santo matod pa ni Kristo mao ang mana o kanang mana sumala sa pagpahayag ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Niya. Matod pa ang kanang ginautan sa mga kini ako mamanggaling nga gingon ko nga siya rebrado sa lain malaban magakuha sa mga butang ani akan ako iya igasugil kini kaninyo. Ang magsugilon sa tanang butang, mauna ang Espiritu Santo. Kinsa man, mao tong giingon ni Kristo sa pinadayag 2:17. Gitawag og mana. Ug kanang mana, mauna ang dapit sa Espiritu Santo. Ug kanang mana, mauna ang dapit sa Espiritu Santo. Kinsa kanunay nga akong gipalaila diya kaninyo, Divine Master, Master Tomas de Jimenez Jr. Busa, ako kini kanunay gipadayag kaninyo. May tungod sa Espiritu Santo nga gitawag ni Kristo og mana. May tungod sa Espiritu Santo nga gitawag ni Kristo og mana. O karon atong nabati ang dugang niyang pamahayag mahitungod sa Espiritu Santo nga gitawag daw ni Kristo ang Espiritu Santo nga mana. Gidamay pa nga atong Ginoong Hesukristo nga maoy namulong nga gitawag daw ni Kristo ang Espiritu Santo nga mana, gigamit niyang pinadayag 2:17 ato nang susihon ron. Og naabadiya nga namulong ang atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo mao nang mana. Ang atong susihon o akong i-review ang akong pangutana, asa magitinuod Mr. Valencia? Kaganina sa atong gipabati ningon ka nga ang bato nga puti mao na ang sadapit sa Espiritu Santo o ang Espiritu Santo mao na ang bato nga puti. Unya karon nadungga namo og sa mga naminaw sa programa nga ningon na pud ka nga kanang mana mao na ang Espiritu Santo. Gigamit nimo ang pinadayag 2:17 nga niingon si Kristo nga kanang Espiritu Santo maong mana. Mulugaron nga duha. Basahon ako ang pinadayag 2:17 niya atong susihon. Naabad dinhi nga namulong si Kristo
kining mana mao ning Espiritu Santo. Pinadayag 2:17 sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, basahon ako gingon. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan. Og timan-anta nga dunay mana nga tinaguan nga ihatag alang sa mga magmadaugon. Dayon ang og paghahatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bagong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Timananta sa gipahayag ug ato ning istriktog paningil mo Valencia na diha nga si Kristo namulong nga ang mana mao ang Espiritu Santo. Pataka naman ka oy. Mao na ngingon nga ikaw nagyama-yama ka sa imong pamayag. Mo na giingon nimo nga gipangkanser ang among mga utok, may question ang mga gipangkanser og utok. Asa man gyud ang tinuod? Nga dapit sa Espiritu Santo, bato nga puti o mana nga tinaguan kay duha imong gipahayag, mulugar karon nga duha di ay ang matang sa Espiritu Santo, bato nga puti, mana pod nga tinaguan. Di bulyaso ka. Pagbasa na to sa pinadayag nga imong gigamit, wag diya namulong nga si Kristo nag-ingon nga ang mana mao ang Espiritu Santo. Lakin sa marog ipangkanser ang utok. Wa na mo oy, naa di mo Mr. Valencia ang tinuod lang nga pag-istorya. Ang wa nimo mahibaloy nga kanang mana ang muhatag ana mao ang Espiritu Santo nga nagtitulo sa bato nga puti. Dili kay ang Espiritu Santo mao nang mana ug maupod ang bato nga puti. Tinago kana nga butang gingog mana kay gipangandam kana para unya sa adlaw sa kasamok nga ang muhatag ni ana mao ang Espiritu Santo nga nagtitulo og bato nga puti. Mao nay tinuod. Abi man ako may laki ka, naway ka nga ang mga kahibalo ni Reverend. Compare nimo gamay ra ang nahibaluan ni Reverend kay ikaw mo'y daghan, bulyaso mo lagi ka. Unya, kining mana, kay giingon man sa pinadayag 2:17 nga ihatag alang sa mga magmadaugon, nga ang muhatag, mao ang Espiritu Santo nga nagtitulo og bato nga puti. Sa ako nang gikaingon, tagana ka na. Butang ka na, kanang gingog mana, butang o mga pulong kana nga ihatag kay tinago man na pagsulti ana wala man na diha madayag kay kun ingon kag Espiritu Santo na kay tinago man na sa dili pa ipadayag wa lugar madayag ang atong magtutudlo kung imong gamiton nga kanang mana maong Espiritu Santo. Di ba nadayag si Master busa sayop gina nga imong konklusyonan ang 2:17 pinadayag. Gigamit pa nimo ang Ginoong Hesukristo nga nag-ingon nga ang mana mao ang Espiritu Santo. Sayop nga sistema. Now, ang pagpahayag sa Biblia nga dunay palabuton nga kasamok busa dunay pagtagana ang Dios niya na nga gamitonon panahon unya sa kasamok. Basahon ako sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church mga higalag mga kaigsunan dinis Job. Kapitulo 38 bersikulo 23 gingon nga akong gitagana alang sa panahon sa kasamok, may pagtagana ang Dios sa alang sa panahon sa kasamok, alang sa adlaw sa gubat og sa pakig-away. Kining panahon sa kasamok mahigalag mga kaigsunan, may pagtagana ang Dios ana. Kanang adlaw o panahon sa kasamok mao nang gingog alang sa adlaw sa gubat. Kay doon may palabuton nga gubat. Unya, kung naa kaniya na, makadawat kaniya na kay may maghatag niya ng mana. Nga ang muhatag mao ang Espiritu Santo nga nagtitulo sa bato nga puti. Panahon unya sa kasamok, panahon sa adlaw sa gubat, malingkawas kaniya na. Muning gingon pod nga gisulti na daan sa mga propeta nga dunay maluwas gikan sa gubat. Basahon ako din sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 may galak mga kaigsunan gingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon. Doon na kuno'y magaluwas gikan sa kamatayon sa panahon sa tinggutom. Og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Sa Biblia mga higalag mga kaigsunan nga Dios dunay pagtagana alang sa panahon sa kasamok sa adlaw daw sa gubat sa pakig-away. Nianang panahon nas gubat doon na kunoy gubat wa na may mag-uma ni ana di na ang tinggutom. Pero doon na kunoy muhimo sa pagluwas gikan sa kamatayon gikan sa adlaw sa tinggutom sa panahon sa gubat. Nasusiyo nato mga higalag mga kaigsunan unsa kining kagahom sa espada nga maoy muluwas panahon sa tinggutom gikan sa kamatayon ug sa panahon sa gubat. Unsa gipasabot nining kagahom sa espada? Niya basahon ako
sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Episo Kapitulo 6 versikulo 17 gingon sa pagpayag. Og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Kung mao mga higala mga kaigsunan, atong gisusi kung unsa kining espada nga may kagahom nga mao ni siya nga sa panahon sa tinggutom magaluwas kini gikan sa kamatayon ug sa gubat. Ang kagahom diay sa espada matin-aw sa Biblia gipahayag nga mao diay ang pulong sa Dios. Kinsa ang muhatag niining pulong sa Dios nga mo ni giingog kagahom sa espada nga muluwas sa adlaw sa tinggutom ug sa panahon sa gubat nga din ang Dios may pagtagana niining panahona nga ang mga tao unyag makadawat niining pulong nga igahatag malingkawas sa tinggutom sa kamatayon ug panahon sa gubat. Kinsay mohatag nini mahigalag mga kaigsunan. Walay lain mao ang Espiritu Santo. O basahon ko ang pribas Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Balikan ko pagbasa ang Episo Kapitulo 6 versikulo 17 pero kining maong Biblia ang pulong sa Dios. Gingon. O gamita ninyo ingon nga helmet ang nahupta ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Kinsay mohatag sa pulong sa Dios nga munay giingon sa Biblia kagahom sa espada nga magaluwas sa tinggutom sa kamatayon ug sa gubat, walay lain ang Espiritu Santo. Busa ang Espiritu Santo mga igalag mga kaigsunan, dunay ihatag nga pulong. Mo na gipasabot sa 2:17 pinadayag kanang mana diha mao na ang pulong nga ang muhatag ana mao ang Espiritu Santo nga nagtitulos bato nga puti, tagaan niya ang kadtong mutuo ug mudawat ang magamadaugon man giingon. Ang magamadaugon kanang naa na midawat sa Espiritu Santo pagatagaan sa mana nga tinaguan ug paghatagan siya gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga moy magadawat niini. Mao na siya ang lingtunganay nga pagpasabot mga higalag makaigsunan sa giingon nga mana. Dili kay ang mana mao ang Espiritu Santo. Husto ang imong pag-ingon nga ang Espiritu Santo mao ang bato nga puti kay tinuod man na kay ang amahan siyo ba bato raman. Bato raman. Unya ang Ginoong Hesukristo bato sa pamagang. Ay di ang bato nga puti walay lain sa dapit na sa Espiritu Santo. Husto kaniya na. Pero nabakuti ka og napukot ka og nabaling ka tungod kay imo mang giingon gawas nga ang Espiritu Santo bato nga puti, imo pa mang giingon nga ang Espiritu Santo mana. Si Kristo na mahayag, idamay-damay pa nimong Ginoong Hesukristo gigamit ato ang 2:17 kay naa man din naggisgot og bato nga puti unya mana. Wa man mag-ingon si Kristo nga kanang Espiritu Santo maong mana. Di ikaw karon mo gi-cancer ang utok, Mr. Valencia. Mo nay klarong pagkaistorya. Uwaw kayo niya mao na nga mangagni ka sa mga listener sama ni Islina balaba nga papaminahon ka. Sa may makuha nga mga pagtulunan kung diya maminaw nimo sa tinuod ng pagkaistorya kung kini mo isgutan, wala bulyaso ka. Maprobe noon nga wakas ka maturon na nagsulti mo nang gi-expel ka kay yama ka madaot man og trinas BBCM nimo, Mr. Valencia. Nagkaroon na itong pribahan sa Biblia kung magisgot gubat. Gingon na sa Biblia nga dunay itagna sa Biblia nga dunay gitawag nga katalagman. Kaya kanang gubat mo man ang katalagman. O kung ikapila ka katalagman ang palabuton mga higalag mga kaigsunan nga pag-abot unya niya na malingkawas lamang ang tao kung dunay madawat niya nga kagahom sa espada nga muluwas sa tinggutom sa kamatayon sa panahon sa gubat nga mao na ang pulong sa Dios nga ang muhatag Espiritu Santo. Niya sa Biblia basahon nako nga doon nagigisgutan nga mga himaraot mga higalag mga kaigsunan nga mao po ng katalagman. Dinis Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 14. Ang ikaduhang himaraot milabay na, tanawa ang ikatulong himaraot muabot na. Nagisgot ang Biblia mahigalag mga kaigsunan nga dunay ikaduhang himaraot milabay na. Tanawa ang ikatulong himaraot muabot na. Og basahon kini sa Biblia nga unang hubad sa King James Version nga ang ilanan mahigalag mga kaigsunan ang pinadayag tawag bugna o niyang Santiago tawag Jacobo kining pinadayag bugna naman basahon nato kung unsa gipasabot niya nang gingon nga himaraot. Bugna 11:14. Mingagi na ang ikaduha katunglo anya karon ang ikatulo katunglo moabot sa madali.
Nagisgot nga kini diyang himaraot mahigalag mga kaigsunan nga ikatulo mo abot na mao na ang tunglo. Unya sa Biblia kanang tunglo mao na ang gisgutan nga mooy mulaglag sa yuta. Basahon ako. Sa Seventh Adventist Church nga Biblia dinhi sa Isaias kapitulo 24 bersikulo akong pagabasahon 3:6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod og pagalaglagon gayod kay siya ba mo'y nagsulti nining pulunga daan gipahayag sa propeta nga si Isaias nga dunay paglaglag si yuta. Unsa may mulaglag si yuta? Niya, sa bersikulo 6 sa kapitulo 24 tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy si yuta og silang na nagpuyo sulod niya na hikaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nanghibilin. Atong nasusi sa Biblia nga paghimuon daw ang yuta nga wala sulod pinaagi sa paglaglag niini nga ang mulaglag niini naa sa bersikulo 6 ang tunglo nga mo'y mulamoy si yuta. Naunsa man kining tunglo nga mo'y mulamoy si yuta diin gi tagna nga ang yuta paghimuon nga walay sulod. Niya sa Isaias yapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa 42 nga kapitulo bersikulo 23 kama 25. Niya. Kinsa ba nga naa sa taliwala kaninyo nga mopatalingog niini nga mamati og mopatalingog sa panahon nga umalabot. Dunay ipapatalingog kinahanglan mamati daw og mopatalingog niini sa panahon nga umalabot. Kama 25, unsa man kining panahon nga umalabot nga kinahanglan ang tao sumala sa pagtagna ni propeta Isaias magpatalingog og mamati. 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko og ang kusog sa gubat og kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini og kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Unsa kining tunglo mga higalag mga kaigsunan sa gibasa nato dinhi sa Isaias 24:6 nga mo'y mulamoy sa yuta pinagi sa kalayo kay mga sunogod. Gubat diya ang gipasabot mga higalag mga kaigsunan sa atong nabasa sa Biblia mao kana ang gitawag kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot. Mao na ang gipasabot mga higalag mga kaigsunan nga pag-abot unya sa pagdawat sa Espiritu Santo sa pagpamatuod sa mga ministro sa PBC nga nagtitulos bato nga puti dunay mana nga ihatag alang sa magmadaugon. Dili kay ang mana mao nang Espiritu Santo. Mana nga tinaguan nga ihatag kana nga ang muhatag mao ang Espiritu Santo kay panagana kana mga higalag mga kaigsunan sa panahon nga palaabuton nga dakong gubat nga ang yuta pagahimuon nga walay sulod mga higalag mga kaigsunan. Mao na ang gipasabot busa perting dakuwang sayop ang gihimo ni Mr. Valencia sa iyang pagyama-yama. Diya palang ganing bahina og mangumbinsi ka sa mga listener nga ikaw paminaw niya ang imong pagpasabot mahitungod sa Espiritu Santo. Wa magkadimaw dili consistent. Wala na. Ha? Uwaw na kayo. Kung ako, uwaw di ko mangumbinsi oy. Alanganin ang imong pagpasabot mangumbinsi ka. Pero kay imo man kong gidahom nga mas labaw kag kahibalo ni Rebel mabitang nanaway ka. Ningon pagyug ka nga kanang kahibalo ni Rebel layo ra na sa imong nabuluhan. Sus, Ginoo. Yeah. Ginoo Santissima Trinidad. O kuan pa pagka hilas-hilas na lang. Ay galag mga kaigsunan. Hinaot ko nga nakahatag og patulunan sa akong pagpasabot diya kaninyo. O napedaghan niya nga mga pagyama-yama pero wa man maabot ang ato ang wa man nato gyud mahurot pa gyud ang dugang niya nga mga pamahayag kay limitado man ang atong oras. Busa diha lang tama ang akong alaga diya kaninyo. Ako manamilit na sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihuinio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Ihuinio o kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Manamilit na kaninyo hangtod sa sunod gayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.